Mayong gabi mga kaigsunan ug happy Sabbath sa atong tanan. So nakulbaan ko ani mga kaigsunan kay bago-bago pa ko kabalik diri Medyo nakulbaan lang ko kayo pero gihatag sa pagbahin ako ni Jabi ako na lang ning dawaton para isangyaw ang mayong balita. So ang atong uluhan magkinabuhi diya sa pagtuo ug pagputli. Mao nang atong title mga kaigsunan sa English pa, Living in Faith and Purity. So mao na sa mga kaigsunan. So akong ipadayon ang mga kaigsunan. Sa atong paglakaw isip mga Kristohanon, kanunay kitang atubangon sa mga pagpili naga musulay sa atong pagtuo, pagpabilin sa Dios ang kalibutan naghatag og tagad, tentasyon, kasamok og impluwensya naga makapalayo kanato sa pagmatarong. Kanatong pagkamatarong apan ang Biblia naghinumdom kanato paglig-on og paglakaw sa kahayag ug pagpabilin putli atubangan sa Dios. Karong adlaw magpahalandong kita sa pipila ka hinungdanong mga kasulatan. Magatudlo kanato og giunsa pagpuyo ang kinabuhi nagkahimut-an sa Ginoo. Una kining pagbuwag sa atong kaugalingon gikan sa pagkadautan. Mabasa nato sa 1 Korinto 6 bersikulo 14. Nag-ingon diri, dili kamo magpasangon og samang yugo uban sa mga dili matinuhoon kay unsaon man pagpakakuyog sa pagkamatarong ug sa pagkasupilon kung unsaon pagpainambitay sa kahayag uban sa kangitngit. Ingon naga mga Kristohanon gitawag nagahimong lahi wala kini nagpasabot, nagaatong likayan ang tanang dili magtotoo. Apan makasabot kini nagaatong ginaduol, naga mga relasyon og pinang-impluwensya kinahanglan mag-uban sa atong pagtuo kang Kristo. Adunahan mao kini ang paglig-on sa atong kasing-kasing diha sa kaputli. Mabasa nato ni sa 1 Korinto 3 bersikulo 13. Aron sa paglig-on sa inyong mga kasing-kasing sa walay pagkalungganon diha sa pagputli sa atubangan sa atong Dios ug Amahan sa pag-ani sa atong Ginoong Hesukristo uban sa tanan niyang mga balaan. Ang pagkaputli dili lang bahin sa atong lihok apan apil usab ang kahimtang sa atong kasing-kasing kinahanglan natong bantayan og tinghuha aron pagbilin kitag limpyo atubangan sa Dios. Pag-ila sa tinuod naga Dios ug kinabuhi nagawalay katapusan. Mabasa nato sa 1 Juan 5 bersikulo 1 bersikulo 20. Ug hinabaluan nato ang mianhi ang anak sa Dios ug mihatag kanato sa salabutan sa pag-ila nakaila kaniya nagamatuod ug anaa kita kaniya nagamatuod. Nagamao ang iyang anak naga si Hesukristo. Kini mao man ang matuod naga Dios ug kinabuhi nagawalay katapusan. Ang atong pagtuo tinukod sa lig-on naga kahibalo. Naga si Hesukristo mao ang atong Ginoo pinaagi kaniya. Makabaton kita sa kinabuhi nagawalay katapusan paglikay sa limbong ug daotang buhat.
Mabasa na to sa 1 Corinto 6, versikulo 8. Apan kamo sa inyong kaugalingon, nagbuhat sa dautan, ug naglimbong kamo kana sa inyong mga igsuon. Ingon man sumusunod ni Kristo, kinahanglan magmatngon kita, nagadili kita musalmot sa limbong o pagbuhat og daotang batok sa uban. Hinuon kinahanglan kita magpakita sa kamatuoran, internidad ug gugma, pagsulti sa kamatuoran uban sa autoridad. Mabasa nato sa Tito 2, versikulo 15. Sultihan mo kining mga butanga, ug itambag mo, ug ibadlong sa bug-os nagapagbulutan, ayaw pag itugot nagamay magtamay kanimo. Kita gitawag masangyaw sa kamatuoran sa Dios, nagaway kaisog kung kita nagatambag, nagatudlo sa nagbadlong. Kinahanglan magsulti kita uban sa autoridad. Nasayod kita, nagabarog sa pulong sa Dios. Pagkalipay diha sa atong pagtuo. Mabasa nato sa 1 Tesalonica 2, versikulo 20. Kay kamo mao ang among himaya ug kalipay. Ang atong pagtuo dili usab sa pagpahug at apan usa kalipay. Ang gugma naga atong gipaambit sa atong isig katao, ug ang kasiguruhan naga atong nabatunan diha kang Kristo. Ang maghatag kanato og kalipay, ang panalangin sa pagpaminaw ug pagbuhat sa pulong sa Dios. Mabasa nato sa Pinadayag 1:3. Bulahan siya nagabasa og sila nagpatalihog sa mga pulong sa tagna, ug nagbantay sa mga butang, naganahisulat niini kay haduol na ang panahon. Adunay dakong panalangin alang sa mga namati, nagbasa ug nagtuman sa pulong sa Dios. Samtang katapusang mga adlaw nagaduol, kinahanglan magpabilin kitang mabinantayon ug magtinumanon sa atong paglakaw uban ni Kristo. Samtang kita nagpalandong niining mga bersikulo, atong susihon ang atong kaugalingon ug siguraduhon kita nagalakaw sa pagmatarong, pagkaputli ug pagtuo. Magpabilin kita nagbuwag sa kadautan, magbantay kita sa atong kasing-kasing pagabarog sa kamatuoran o pagkalipay sa atong pagtuo, labaw sa tanan. Magapadayon kita sa atong pagkatinud-anon sa pulong sa Dios. Nasayod sa ang panahon hapit na. Magpabilin kita matinumanon hantod sa pagbalik ni Kristo, andam pagtindog sa iyang atubangan, may putli, nakasing-kasing ug lig-on, pagtuo. Salamat sa pagpaminaw mga kaigsuonan ug happy Sabbath sa inyong tanan.